The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Corinthians 3:5. Not that we are sufficient of ourselves to think of anything as being from ourselves, but our sufficiency is from God. Psalm 131, verses 1-3. Lord, my heart is not haughty, nor my eyes lofty, neither do I concern myself with great matters, nor with things too profound for me. Surely I have calmed and quieted my soul, like a weaned child with his mother. Like a weaned child is my soul within me. O Israel, hope in the Lord from this time forth and forever. 1 Corinthians 15:10-11. But by the grace of God I am what I am, and his grace toward me was not in vain. But I labored more abundantly than they all, yet not I, but the grace of God which was with me. Therefore, whether it was I or they, so we preached, and so you believed. Isaiah 44:22, I have blotted out like a thick cloud your transgressions, and like a cloud your sins. Return to me, for I have redeemed you. 3 John chapter 2, Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers. Mark 9:23-24, Jesus said to him, If you can believe, all things are possible to him who believes. Immediately the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe. Help my unbelief. 1 Peter 2:24, who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes you were healed. Sa dili pa kita magapadayon sa atong naandan nga buluhaton na adlaw nga maong pagtuon sa pulong sa Dios, we have to examine ourselves. Kung na pa kita mga sala nga atong gitiner diha sa atong kalag, kay kini kung dili na to isugid nga to sa tubangan sa Dios nga mahan, kini mahimo lamang babag. They only can become barrier to our study of the Word of God. Busa atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, the issue you face is not naming or confessing your sins, it is confessing the Lord Jesus Christ. Imong isugid siya sa imong pagtuo kaniya, pagdawat kaniya nga imong personal nga manluluwas. Acts 16:31 agayon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, magampo ta karon sa hilom, agig pangandam sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Let us pray. Ama na mong langit no, nagpasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita na usab. Salamat sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi.
bisan pa man gani kini nga mong kinabuhi nga mo panggilugwayan. You have extended our life because the plan for our life is not yet over. Ug busa amo kining giangkon nga grasya tanan. Wala gyud kami amo niini. Wala kami mahimo kun wala ikaw. Busa niini higayuna. Salamat nini among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong hinaot. Kini mahimong panalangin sa among kinabuhing Kristohanon. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga subscribers, mga igsuon diha ni Kristo, welcome na usab nga atong adlaw-adlaw nga tulumanon, our routine, which is to feed our soul the Word of God. Og niya pa kita karon magadupot ni ning atong tun-anan nga giuluhan og developing divine viewpoint. Okay, review na santa. Giglabas gyud sa atong panumduman. Kay kining atong ministry, Vic Balbido Evangelistic Ministry, adunay nag-una nga main thrust ato gyud ning gibugaton atong tulumanon ngadto sa Dios nga mao ang pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. The gospel must be preached. O kini ngadto sa mga dili magtotoo. Og sa ingon niya na makadawat kung magpositibo ang nakadungog nga dili magtotoo. So he becomes a believer by the time nga mohimo siya desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Okay? O alang kanimo usab nga igsuon ni Kristo akong mga fellow believers, we are supposed to be like-minded by this time, meaning we are in the same level of spiritual growth apan di man na mahitabo. You may be still on the adolescent level or now you are a mature believer. Depende kung nahaay ka na karon. So anyway, just to review again kay ang method of studying God's Word nato mao man ang pag sinilsilay inculcation method. Ug mao nga kita magbalik-balik nining atong mga hilisgutan every now and then giug paglabas sa atong panumduman aron sa ingon niana di nagyud nato makalimtan ang mga doktrina nga atong ginatunan. So mao kini ang paglabas na sa atong panumduman nga ang mga benepisyo kaayuhan nga nadawat sa usa ka magtotoo mao kini mosunod nga siya nadugtong nayusa na kang Kristo hangtod sa hangtod. Kining pagkadugtong niya ngadto kang Kristo pinagi sa pagbautismo sa Espiritu Santo kaniya. Unya nakadawat kining maong bag-o nga magtotoo og kapatan ka mga butang nga dili na mabakwi. 40 irrevocable absolutes. Gawas pa niya na siya na matarong na. He is justified. Nakansilar na ang iyang appointment with judgment. O nakansilar na usab katong sala nga iyang nabuhat, sala nga dili na mapasaylo. The unpardonable sin is already canceled. Kay nahimo naman siyang magtotoo. Gawas pa niya na siya giisipan naman sa pagkamatarong sa Dios. Giisipan na siya, gisuluban na siya sa kinabuhing wala na'y katapusan. Ang iyang ngan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Siya nahimo ng anak sa Dios. Nahimo na siyang sakop sa harianong panimalay sa Dios. Siya gitawag na og magtotoo, Kristohanon, na tao na pag-usab, born again person, o siya na
pasiguli na ngadto sa Dios o kay naputol man ang iyang relasyon ngadto sa diha nga siya na tao physical gumikan niya tong laglag sa itong unang ginigan ni Adan ug sa babae sa pagsupil nila sa Dios mao nga ang tanang mga katawhan na pahiran o napanunod kining maong salang panulundo ni Adan ug sa babae ug karon tabunan na ang maong kahimtang. He is now redeemed, gilukat na siya sa mahal nga dugo ni Ginoong Hesukristo. So he is now a believer. Ug mao nga ingon nga magtotoo, he is now expected to follow God's mandate in 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsaon? Pinaagi ni atong gibuhat adlaw-adlaw. Pagtuon, pagkat-on, pagtuo, pagdawat, paghangop niini ug gamit niini sa atong adlaw-adlaw nga espirituhanong pagkinabuhi. Now, of course, nahanglan nga mosunod kita nini. Otherwise, dili kita makakinabuhi sa the unique, sophisticated spiritual life nga gisangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. Yan yung higayon nga kita naluwas, gisangkapan nga dayon kita sa Dios. Gitaganaan na kita sa Dios niini ang maong matang sa espirituanong pagkinabuhi nga dili kasagaran. That's why we are trying to develop divine viewpoint din ingon nga mga Kristohanon. So, of course, gimanduan kita nga magpadayon kita sa pagkamainiton, sa pagtuon, sa pulong sa Dios. Ang atong attitude dili unta mausab. Ang atong pagtagad ngadto sa kanang pagkainit nato, pagkahigugma nato, pagtinguha nato nga motubo ang atong kalag pinagis pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Mao atong ato ning gimugna kadtong slogan ning atong ministry nga Operation SLBA. Operation S, study, L, learn, B, believe, ug A, apply. So study, learn, believe, apply. Mao kana nga atong slogan ning atong ministry. So we are expected to be steadfast sa atong pagbarog sa kamatuoran. Kaya mao naman kini ang atong baruganan, wa may lain kining atong pagbarog sa kamatuoran. So, a believer has to maintain that persistent, consistent attitude towards the Word of God. Why hunong-hunong na kini, why lingi-lingi na kini sa atong pagtubo ingon nga mga Kristohanon. And we know there are three major levels sa spiritual growth. Pagkabata pa, masuso, and then ang pagkahingkod, adolescence, o ang pagkahamtong spiritually mature believer. Now, tiwanan na to nga kita gimanduan na sa Dios sa daghan nga mga doktrina nga atong sundon. Like for instance, ang Efesios 5:16 nga nagatugon, nagamando ang Dios kanato nga mga magtotoo, ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. That is in Ephesians chapter 5:16, redeeming the time because the days are evil. Karong panahon na anay mga dili na kasagarang mga panghitabo,
sa tibuok kalibutan na mga hungihong na gira, all of this, there is unrest, horrific incidents and disasters, catastrophes, social unrest, coronavirus, na mga linog, flash floods, hurricanes, unsa pa, that are taking place sa daghang mga dapit ining atong kalibutan. So, mauna nga naghisgot na bahin niini kay kini mao ni mga inunta mga sinyal, the signs of the time, the signs of the age. Ug of course, ang signs of the time ang naguna gyud ini mao nga apostasya. People are already standing away from the truth. They are forsaking. They are abandoning the truth. So mo na sila makaamgo. Yan ang tugon sa Dios des Amos 8:11 nga nagaingon, there will be famine and thirst of the word of God. Moabot. Crisis evangelism. Pagkakaroon niya patas normal nga evangelism. So, God expects every believer, yang anak, to live the supernatural way of life. Sophisticated, dynamic, fabulous, fantastic spiritual life. Bisan pataliwa, nining kalibutan nga gidumala ni Satanas, nga kanhi Lucifer. Kay kining maong unique spiritual life can only be lived sa usa ka magtutuo ni Jesucristo. Sa diha nga kining maong magtutuo, maggamit na siya sa mga doktrina nga iyang nakatunan. Iyan ang gamiton, he applies. Kadaghan sa mga doktrina nga atong maaplikar, rebound, niya, unsa pa, prioritize God's word, nga kini kinahanglan mahimo nang naandan nimo, it's routine. You see, you have to be aware that kining ato karong pagkinabuhi is our full-time Christian service. And then we have to maintain the virtue of humility. Aron kita katudluan. Kay maura nang bahina nga matudluan ang magtutuo kung siya magpabilin siya sa kanang baton o pagkamapaumsanon. Kay kung siya magpahitason, arrogante, then dili na siya matudluan. Di na siya matudluan. So morning mga puntuha nga akong gidani mo, nga we have to redeem the time because the days are evil. Now, sa diha nga, di ba na nato, nga sa diha nga magtutuo ka ng mabugnaw na siya sa iyang pagtagad kanto sa pagtuon sa pulong sa Diyos, he becomes negative to the study of Bible doctrine. So, kay mao lagi, dayon siya og balibad kung naanay mag-imbitar nila og tambong og Bible study mo, dayon man sila og rason nga awa ko panahon na busy ko kayo. Therefore, way panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Eventually, kini nga maong magtutuo will be disoriented to the reality of life. Disoriented. And will easily be deceived by false teachings in life. Dali ra gyud siya malingla. Apan sa diha nga as doctrine has been telling you, and I will tell you again, nga sa diha nga usa ka magtutuo, mawad-an siya sa iyang interes sa pagtuon sa pulong sa Dios, musugod ni siya kinabuhi o kinabuhi nga miserable. Gubot nga kinabuhi. A life of discipline gikan sa Dios. In short, musugod kini siya pagkinabuhi a world of unreality. Mao gid na ang dangatan. So kini pasidaan kini o pahimangno kini sa Dios. Kay kun ang usa ka magtutuo may og sari, I have no time for
studying the Bible, ang Dios in turn mo sulti ka na ang Dios ngadto kaniya, I'm sorry po, I cannot give you my blessings, kundi disiplina. Disiplinahon magyud ka kay anak ka man sa Dios. Sabot? So it is a matter of choice then. Naragyo si mong pagpili. Mahimugod og di na ka magtuon. You see? Apan di man katong the law of volitional responsibility. Kanunay gini nato ning subli-sublion sa pagpainumdum sa tagsa-tagsa kanatong mga magtotoo. The law of volitional responsibility. Ako ning hubad sa Visayan, balaod gini sa Dios. Balaod sa tulubagon sa kabubuton. Tinuod yun na. Mutubag ta. Kita rin mutubag. We are the only one answerable, responsible, accountable sa atong desisyon. So kay may decide ka man nga, di na ka mutuon sa pulong sa Diyos din. Sorry po. Kaya ang disiplina sa Diyos may muhapak ni mo. You see. Nawa man po ka, hadu ka, kini mo ay kamatuuran. Naharapon na ni mo mudawat ka ba niya ng maong kamaturan? Basta kini mo nagitudlo sa Diyos sa iyang pulong. You see. A believer who has no time for Bible doctrine, becomes his own worst enemy. Siya ang mahimong kanang grabihang kaaway sa iya mismo, sa iyang kaugalingon. And therefore, he would not be able to reach capacity for life. Di, yun. Unsa man niya pagkambot. Nga mao man niya itong tumong ingon nga mga Kristiyanon. That is our goal, common goal for every believer. Ato naman igisgutan kaniya to man gibalik na sa ninato karon kay kinahanglan magyud masilsil gyud. So ang balikon nga sa diha nga ang usa ka magtutuo mo ingon dayo wa koy panahon na pagtuon sa pulo sa Dios. Na nahimo siya iyang kaugalingong kaaway ug mao nga dili gyud siya makakabot niya ng atong common goal nga capacity for life, which is the spiritual maturity level. So, gawas pa niya na, yun siya makakita na, di na siya makakamplag sa iyang tukma untang yung nunta occupation sa kinabuhi. His niche in life, ang buti pasabot. Kung busa, di yun siya kanang kabot niya ng spiritual discernment sa kinabuhi. You see? Ano sa maning spiritual discernment? Kining spiritual discernment, ang imong pagkaalinggat, dalira ka makalinggat, unsay maayo, unsay dili, unsay sayop, unsay husto. Kaya kini is the byproduct of success sa imong critical pathway nga imong giagian ingon nga Kristiyanon. Yes. This is classified as the critical pathway. Ano sa ibot pasabot? Critical nga agianan kini tungod kay it is indeed critical to success sa kinabuhi. Ako bitaw ang gihatagan ini kaniadtong ihimplo, ICU. Sa maning ICU, Intensive Care Unit. Adtong higayon nga ako giatake sa akong kasing-kasing taon-taon naman ning tuig niya to, pila ng tuig karong miagi nga I had my heart attack. Okay, I almost died. Now, kaya ang usa ka magtutuo nga way doktrina siyang kinabuhi. Mao gyud. Muwadaan gyud siya paglaom ug unsa na. He's going nowhere sa iyang espirituhanong kinabuhi. Kay ang tinuod, ang imong pagkasayod sa pulong sa Dios, knowledge of Bible doctrine, imo ganinang isagol sa imong pagtuo, bot pasabot, kana bang maggama ka og simento, unsa may mga ingredients nga gikinahanglan niya na. Kinahanglan bato, simento, tubig, all of those, di ba? Mix it. Aron imong maunsa
mapurma ang simento, makabot ang pagkasimento mo pud na ang atong kanang kaamgid. Knowledge of Bible doctrine mixed together with faith. Actually, kini mao ang unang ang function sa faith-rest life. Now, of course, naghisgot naman tani ining faith-rest life every now and then. O kini, sa imo ng pagsagol niya na, sa imo ng na angkon nga kaalam sa pulong sa Dios, you have acquired the knowledge of the Word of God. O sa imong pagsagol nini, this produces in diha sa imong frontal lobe, sa imong kalag, you see. O kini nahimo na kining condition of doctrinal reality. Condition kini nga diin ang pulong sa Dios mas tinuod pa sa bisag unsa. Is more real than anything else. O kini kanang produce sa divine viewpoint thinking. Nanana. Mao man ang atong uluhan. Developing divine viewpoint. It produces divine viewpoint thinking. Mga hunahuna sa Dios. Or the biblical viewpoint or God's viewpoint. Now, and once a believer possesses divine viewpoint thinking, musugod ni siya sa pag-usa. Angkon og espirituhan og gahom. Ug mao kana nga lig-on na siya nga usa ka magtutuong makabarog. So na siya spiritual discernment, spiritual sensitivity. So, ang divine viewpoint boy atong tungong nga kabuton, and we are developing it atong ugmaron. You see? Ugmaron nato pinagi sa atong pagtuong ngadto sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios may kanang atong tumong, our object of our faith, of course. Human tamutuong Ginoong Jesucristo ang atong sunod nga ipunting ang atong pagtuo mo ang pulong sa Dios. You see, it is our object of our faith, the Word of God. O aron nga kita makaproduce og spiritual power nganhi kanato. Ang Dios may magatunol o magahatag kanato nining espiritu ng gahom. And that is when we become dangerous to the world. Nahimo na tang mahadlok na. Tungod kay na kay kamatuoran. You see? Mao ni nga itong itutukan. Di man ni, unsa ka manong danon sa Diyos noon nga mga panghuna-huna. How essential, the most important thing that we can possess. Ingon nga mga Kristohanon. Divine viewpoint. Kaya sa may isulti sa Isaiah 55:8 and 9, balik ko na po nato ni pagkutlo. Ang pulong sa Diyos na gayon diha. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways. Kinsay nagsulti? Ang Diyos. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, pulong sa Diyos, way makalabaw. Ang huna-huna sa Diyos, may atong giugma dinhi. Di man nina na mga punto sa doktrina. Now, of course, you see, when a believer applies Bible doctrine to ngadto sa kasinatian sa kinabuhi, kini iyaning i-aplikar ngadto sa iyang pangunahuna, ngadto sa iyang pagdasig, pidya sa iyang baba, o ang imong overt behavior pattern. So, sa diha nga imong i-apply ang doktrina ngadto sa kasinatian, mo kini ang makaproduce sa spiritual growth, spiritualong pagtubo. O kini kanang
This will lead ngadto sa kanang duot nimo sa dautan sa kinabuhi sa magtotoo. The defeat of evil in the believer's life. Moresulta kini sa imong pagbuhat og mga maayong buhat nga Dios nun. Production of divine good. O, of course, na kay palabuton nga unsa grasya nga mga panalangin. You see? Na magibugti sa matag buhat nimo tulumanon aging pagsunod sa mando sa Dios na agyoy imong paabuton. There is anticipation of grace blessing. Now, mao ni ang imong pagpadayon na sa pagtubo diha sa pulong sa Dios maga-produce kini og gitawag og spiritual emotion. Unsa may mga ehemplo nini? Feeling of the Holy Spirit. Usa kana ang imong divine viewpoint, hatred to evil, against evil. O ang righteous indignation, matud pa sa Episo 4:26, be angry and sin not. Diwan di ka ng mga puntos doktrina nga akong idadiha kanimo. You see, for a believer to be angry and not sin, kini pag kasuko o kalagot nimo ngadto sa sala dili sa kanang sa tao nga nagabuhat niya na. Be angry only at sin, only at evil. Mo na spiritual emotion. Kay you are angry at sin and not the sinner. Now, kini produce pagayod og divine viewpoint, compassion. Ang imong pagsabot o kanang sa kahimtang sa ubang mga tao. These are all spiritual emotions. O they are the heart of and soul sa divine viewpoint lifestyle. Just imagine imong lifestyle na divine viewpoint, just no nga mga panguna-una. And kini sila produkto, kini sila sa imong paggamit na doktrina ngadto sa kasinatias kinabuhi. Furthermore, application of Bible doctrine to experience maga-produce pagyud kini og unsa spiritual self-esteem, unsa man tong uban spiritual autonomy o spiritual maturity. You see? So mo kini ang mga punto nga itong gidadiha kanimo. Nga na ay mga positibo pag yung mga resulta nini. Ma-oriented ka sa doktrina, ma-oriented ka sa kanang otoridad. Kay karong panahon na, wala ang mga katawan, wala gid sila ma-oriented sa otoridad. Kasi ako ang taga-punto din nga may tungod sa authority orientation. Okay, abrihan imong Biblia, des Proverbio. Proverbio, Kapitulo 12, versikulo 2. Unsa gisulti diha sa in English. A good man obtains favor from the Lord, but a man of evil devices he condemns. Akong balikon. A good man obtains favor from the Lord, but a man of evil devices he condemns. Now, ang tanong ko nimo, unsa may good man? Unsa may maayong tao? Okay, tagang pipila ka mga punto din punto numero 1. Either kining tawhana or bahay ba, laki ba o bahay, nahigugma sa kaalam sa Diyos. Nahigugma. He loves knowledge. He loves Bible doctrine. Mao kini ang good man. Kini siya, he or she, usa kini siya katao nga mobuhat siya mga mayong butang, mayong buluhaton, mayong mga kanang kahimuan
nga maayo siya manulti, maayo. Okay, dili dautan, dili maot. He or she is not obnoxious. So, bisag unsay iyang buhaton nga maayo, mo reflect yun niya. Ingon nga usa ka maayo nga tao. Dinhi, ang usa ka maayong tao, mao kini siya nga nahigugma sa kasayuran, sa mga kahibalo o kaalam. Of course, ang usa ka magtutuong Ginoong Kristo kanang of course gikinahanglan nga siya mahigugma sa doktrina. Of course, he is expected to love Bible doctrine. Thus, ang usa ka maayong tao is one nga ang iyang maayong buhat naga-reflect sa kahibalo niya o sa iyang gugma sa pulong sa Dios. Okay mo na punto numero 1, duha nga punto. Aron ang usa ka tawo tawag natog maayong tao, kini nanginahanglan nga siya matudloan under authority, nga naay nagatudlo niya nga otoridad. Of course, knowledge and teaching mag-uban magyud siya. Okay. Ang imong pagka matudloan under authority, now, di man ka makakaton unless mudawat ka sa otoridad sa nagatudlo. Otherwise, mo pili lang ka o unsay imong tuuhan. Now, and that is so true sa pipila ka mga kasimbahanan and anywhere else. Mga tao, dunay kanang kalagmitan nga moingon sila, well, man kumo uyon niya ng pastura. And so, dili ko mudawat sa iyang otoridad. Well, masayop man yun yung mga pastor. Pastors could be wrong. Di man sila hingpit, di man sila perfect, of course. Tinood na. A pastor could be wrong from time to time. Now, apa na mga pastor or any pastor, gikinahanglan nga siya maningkamot sa iyang kaugalingon to dig deep. Kung unsay buot, ipasabot gyud sa Biblia. Unsay gisulti, unsay ipasabot sa Biblia, and most especially, anaagi siya nagatudlo, binagi sa exegetical, categorical, ug ay sa gogikal nga paagi sa pagtudlo sa pulong sa Dios. Kay ang mga pastor God, ikinahanglan nga sila seryoso in this particular endeavor. Tungod kay, it is a serious matter to handle. Labing tinood. Hence, kung ang usa ka kongregasyon o unsang mga kongregasyon, dili makasabot nga unsay gitudlo sa maong pastor, then, unsa may imong magatunan. Dili ka magakaton. Apan kung ang pastor nga may gasa sa pagtudlo, gihantagan sa Espiritu Santo sa gasa sa pagtudlo, the right way and seriously, nan ang kongregasyon nga gitudloan sa mga pastor, ana siya ay ang pastor mismo may responsibilidad sa pagpakaon sa pulong sa Dios sa iyang kongregasyon. O nga sila modawat sa otoridad niya ng pastor nga magtutudlo. Mao ni punto numero 2. Ikatulo, ang pulong sa Dios mao ni ang nag-unagong otoridad to which we must orient. Mao ni nag-una. Punto numero 4. Ang imong pahiluna sa otoridad is the necessary discipline to always place God's word above oneself and to learn it. Maunay
punto numero 4. Ang ika-5, the good person, nga itong isgutan, is the one who orients something greater than self. Nga nagapakita something that you must have as a believer. Of course, ang all-important quality niini mo ang imong pagkamapaubsanon. Humility. Point number 6, sa kinabuhing Kristohanon, ang pagkamapaubsanon brings from an orientation to authority and to grace. Ngadto sa grasya. With those characteristics, niining maong mga kinaiya, ang usa ka magtutuo, mo sumiter siya ngadto sa plano sa Dios. Og busa ang imong pagkaton og imong paggamit na pag-execute sa paggamit sa mga pulong sa Diyos, sa pagtuman nimo sa plano sa Dios is derived from 4 things. Unsa man ang mga upat ka mga butang? Authority orientation, grace orientation, teachability, o ang doctrinal orientation. Mao kana ang pagkaton aron ka makatuman sa plano sa Dios. And in turn, engenders the favor of God. Kaya abi nimo, favor is extended to the believer nga na kakabot na sa pagkahamtong espirituhanon. Kaya na ang formula ni divine favor is bestowed to the good man. Divine condemnation is imposed to the man of evil devices. Mo na formula. Now, okay. Ang konklusyon ni mo kini. Just as divine favor is kanang nagaagad kini sa otoridad, orientation, o kanang pagkamapaubsano ni ining kinabuhiya. So, condemnation, mao kini ang inunta divine retribution tungod sa kakuwang sa authority orientation o pagkamapaubsanon sa kinabuhi. So, mao kini ang dadangatan and they are definitely dire consequences. Mao kini ang dangatan, mao ni resulta. Mao nga ang kanang condemnation is a lack of favor from God. Kaya wa may kinabuhing espirituhanon. Mao kana ang atong bahin ni authority orientation. Ug ang authority orientation maugmad lamang, dihas panimalay in the family. Nga mo bitaw na nga na sa proverbio nagaingon nga train up your child nga kinahanglan sa gamay pa maanad na ni mga bata, mga gagmay pang mga bata, maanad na sila sa pagtahod o otoridad. Ma-oriented na sila bahin sa otoridad. Kaya kung di gani na nimo mabaid gini mga bata sa samtang mga bata pagagmay pa din, lisod na, inikahamtong na nila. Mao na. Kadaghanan karong panahon na, wanay pagtahod ng otoridad. Unsa may mga ehemplo mga otoridad, kadaghan mga coaches sa mga kanang mga athletics, unsa pa mga kanang kapulisan, mga kasundaluhan, unsa pa mga magtutundo sa mga eskwelahan. Okay, unsa pa kini nga atong mga kanang street signs na ay pakita ka na to go kung mo pula na sayop, kung mo pula mo stop yo ka, you see, kung mo green na you go. So these are signs, okay, street signs nga otoridad na kung waman na ang tao pagtahod ng otoridad adi na sila musunod, you see. Bisag kanang no parking na mo supak gihapon sila, you see.
Kaya wa man ma-oriented sa authority. Mao kini nga atong bote pasabot din. This is part of God's plan. The divine viewpoint nga mga punto sa doktrina ning atong gitunan. Ato ni padayon ugma. Magampo ta. Bala na mo nga Dios. Nagapasalamat kami sa imong grasya. Sa imong pagtudlo kanamo ni ining bahin sa pag-ugmad sa imong mga hunahuna dinhi sa among kalag. Salamat o Dios nini mga punto sa doktrina nga among gitunan hinaot. Kini mahimong panalangin sa among kinabuhing Kristohanon. Salamat ni nga among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Dadang kami pagbalik ugma din aron kami makapadayon sa mga adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.